Parehas diri karon sa probinsya sa Davao Occidental. Maayong buntag diha sa barangay kining ni ang Kulaman. Sa atong isog diha ga barangay Kapitan. Kapay buntag kap diha sa may kining ang Kulaman Bridge. Sakop sa si Abad Santos. Mayor Joyce, may buntag ninyo diha, Mayor. Pantay ang palakpak sa magatiil ni Mayor karon siguro ba? Ang palakpak sa tiil magkakasama ni Mayor karon na Joyce ba? Perte yun, nagpangatagak siguro magkakasamang cutics. 100 million! Batuyi ka? Oo! 100 million di ay? Ang kantidad sa na-award ng project para sa Kulaman Bridge diyan sa Jazz. Ngagi award sa ganto sa asa ganito yika? Jesus magkakasama sa mga diskaya sa pataw gyapon. Timothy Vilnes gyapon. Kinuo ko kapunguton bagyo dahil ning mga diskaya sa. Nadamay pagdintaw ng akong probinsya. Abi nimo sakitan magugko kay kanang Davao Occidental. Daghan magyud na sibaw na. Gawas atong magkakasama ang akong mga mga previous ba. Di bayanan ko no sa Davao Occidental. Giugbok ang unang bandera sa akong sampataw nga gugma. Sampataw nga gugma. Muna sakitan ko. Og na ang magkakasama mga binuag tinunto. Diha na ng probinsya ha kay laom dulot ang akong giugbok kagugmaan ng probinsya. Giugbok gina ang unang bandera sa gugma. Mana nga boda magkakasama ako sensitibo kaayo ko basta Davao Occidental na ganing isgutan kay diha ko magkakasama nagdako. Diha ko magkakasama nagmatagbot. Diha ko nasayod ko sa mga hilit-hilit nga mga barangay. Diha na magkakasamang probinsya nga wow sa mga proyekto nga dapat unta nila maangkon. Dugay na unta nila magkakasamang maangkon ambat apan ambot og ngano magkakasama ng probinsya. Dynasty man unta nang naang dihang dapita. Sila raman unta magkakasama sa mga Bautista. Oy nangalagad anang lugar probinsya apan hanong hantod karong sampataw ang tao magkakasama uhaw man sa serbisyo nga tinudanay og sinisero. 100 million na award ngadto sa Timothy Construction na bayran sa Department of Public Works and Highways 100 million apan ang sampataw nga proyekto wa magkakasama maestablisar. Doon rin sa straight to the point flood control project. Ano yung pag-anto ni Secretary Vince Dizon o di Bagalog magkakasama kagapon ay ang simento haska pang kaprisko. Bago lang na dyan, Radyo Man Janet, gisugdan sa mga sampata.